Again, kumusta na sa kamong tanan mga igsoon o mga kahigalaan ko niya sa Ginoo? Ang grasya unta, panalangin o gugma sa atong langit ng Amahan, mana ang kanatong tanan. Welcome, nining lain sa mga panahon sa pagtuon sa pulong sa Dios. O gato'y padayon mga igsoon ang atong hilisgutan nga pagkamagbubuot sa Ginoo mo ni subject na to, no? Natong gitaga ang pagtagad nining nangaging mga adlaw. Og atong nakita dito sa Matthew 20 verse 1 down to verse 16 ang unang atros gipakita dito sa sugilanon ni Ginoo Jesucristo sa mga parable nga niatong usa ka tagyag parasan ang number one nga atros nga dito maigsoon mao ang pagkamagbubuot sa Ginoo kay ang gingharian daw sa langit sama lagi niatong usa ka tagyag parasan. So manginot ako maigsoon nga ma-instill sa atong mind katong Matthew 20, verse 1 down to verse 16, kining God's sovereignty. Nga sama sa mga trabahanting narabaho nga nagpakadawat sumala sa ilang gikasabutan, o gaway katungod mo reklamo tong uban. Ha? Mausap na sa tuwa, Mayson, nga di kita pwede mo reklamo unsay buhaton sa Ginoo diha sa iyang creation. Now, biya tadi, Mayson, sa Matthew 20, maghatag kog another text ay makalimot ani nga guys ko nasab magsoon kanang pagka magbubuot sa Ginoo ang trust ba behind, you know, John chapter 5. Sige, abli palihog inyo inyong mga Bibles kung naamoy Biblia sa inyo tubangan, then gikan is actually sa verse 1 down to verse 9. Dili na ko basahon sa kay taas-taas ning mga bersikulo. Pero ihatag nako ang inarate nako kini maigsoon ako isa-isa kadali. There is a maong pool or niyatong usaka limaw maigsoon. Gapalibot dito ang daghang mga masakiton. Basa nato na din na sa verse 2. There was at Jerusalem by the ship market a pool. So doon ay usa dito maigsoon ka tuburan. Gipalibutan kini og mga katawhan nga mga masakiton. That is in verse 3, no? And this lay a great multitude of important folk of blind, halt, withered, waiting for the moving of the water. Kay diri maigso, nining maong limaw, doon ay panahon nga mukanaog lang ang angel. Unya, si bisan kinsang makauna sa pagtamak sa maong tubig, bisan mo sa iyang sakit, maayos siya. Pero mo lagi na, tila may balo ang kunos amo baba ang angel o mukutaw sa maong tubig. So, dali maigsoon, doon ay usa din hikabakul na sulod na sa dugayng panahon. Eh? Yung pa din sa verse, verse 6, 38 na katuig maigsoon. That's in verse 5. And a certain man was there which had an infirmity 38 years. Grabe kadugay na magsoon. O niya, niya to ang Ginoo. So masakiton ta na mga masakiton dito. Kaya siyempre, hindi na siguro yun maayog mananambal. Doktor, mula ito'y paglaom nila nga magmukanaog angel. O niya, kaya yun rin sa maong verse, si bisan kinsa makauna sa pagkanaog sa tubig nga inubog sa angel, mayo siya, bisan siya ang balatian. So karon iabot ang Ginoong Hesukristo dito. O niya, gipangutanan niya ning usa ka bakul. Dili siya buta, kita siya. Di po siya amang, di po siya kanana ang agin buta, pero bakul lagi. Ang problema niya, bakul. So ginan siya sa itong Ginoo. Di ba lumang Ginoo nga dugay na siyang gantos dito? So iyang gipangutanan, buot ka bang maayo? Verse 6, no? When Jesus saw him lie and knew that he had been now a long time in that case, he says unto him, wilt thou be made whole? Buot ka bang maayo? Kasi magwede gusto maayo, balatian may soon. Ang tubag sa maong bakol, important man, ingo din he, sir, I have no man when the water is troubled. Dihang kutawon daw ang kanana ang tubig sa manlunda sa magpadulong daw sa dito, I have no man when the water is troubled to put me into the pool
wa man mot asa kay parenti maigsuon. Dialig wa to say sawa, wa so to say mga kabataan, o kung naa man o nagkuha kaniya sa Ginoo, no, pero siya lang na ginusara. Ayun niya, sa pagkita doon nga ang manil, ang angel, muubog sa maong, I mean, iyang kutawon ang maong tubig, daos-os siya padung dito, kaya di man siya kalakaw lagi. Ayun niya, sa nagpadung siya dito, maunahan mo siya sa uban. Most probably maigsoon, katong bisan siguro o bakol, I mean, buta, basta makalakaw, pag ingon na, giubog na. Singgit siguro mga tao dito, mga masakit doon, giubog na sa angel. So nasuguri, buta dito magisong, besag buta, basta makalakaw lang, abaw na nag-iun siya. Kaya ang gikinahalan dito, dili man ang makakita, kundili ang makalakaw man. So muto iyang rason, ingon niya nga, sir, I have no man when the water is troubled to put me into the pool. But while I am coming, another steppeth down before me. Baunhan man ko. Wa may muarsan ako. Ningon ang Ginoong ato kanya. Rise, take up thy bed and walk. Tumindo ka, bumangon ka. Ipusa imong higdaanan. Ayaw ibili na, ha? Imong higdaanan, ipusa na. O lumakaw ka. And immediately, verse 9, the man was made whole and took up his bed and walked, and on the same day was the Sabbath. O mga igsoon na ayaw ang maong masakiton, ang maong bakol. Now, ganong mayon ko nga gitudlo din ni ang God's sovereignty pagka magubuot si Ginoo. Maigsoon niya ang kamaturan. Una, ipakita dari maigsoon nga, katong tanang mga taong masakiton dito nag-alirong sa maong tubig, maong pool, maong tuburan, mga igsoon, kwento sila. Nanginhal lang itong kaayuhan. Siyempre, mabitawang itong tuwa sila dito. Nanginhal sila kaayuhan. Now, pangunta na, pwede ba maayo ni Kristo silang tanan nga ito ay doon ay sakit dito? Silang tanan ba? Pwede ba maayos itong Ginoo? Yes, wala posible si Ginoo igala. Pwede. Pero sa itong makita, dari, maigson gi-single out lang ni Christ ang maong tao. Kita ni Mudha, no? Nga una, way nagdikta sa Ginoo. Nga siya mo'y ayuhon. Kabutong to sa itong Ginoo, maigson ni Christ nga. Katong bakol mo rin ayang ayuhon. Gani ing ang bakol dari maigson, huwag gani siya ma-expect na maayos siya. Kasi rin, ipotanas itong Ginoo. Bot ka bang maayo? Ang iyan tubag? Wa may mo arsago na ako. Kasi rin, magpaduong ko dito, pag-ubog sa tubig, maunhan mo ko sa uban. Wa siya mag-expect, wa siya magdahong maigsun nga maayo siya. Garon, kung sige buhat sa itong Ginoo, gi-single out lang siya maigsun, siya rin ang giayo sa Ginoo, pwede manunta itong ayon sa Ginoo, tanan dito, maigsun. Di ba? Now, dere, ipakita maigsoon ang kamatuoran na way magbuot kung unsay buhaton sa Ginoo. Dinhi, makita na to, dinhi ang gitawag nga election or selection. Di ba? Gani, asa ko naging, ano kayo sa mga ayo, pero ano kayo siya? Kay gusto sa Ginoo nga siya ayuhon, gikan siya ang pagkabakul. Katong mga buta dito maigsoon, bungol, sa babay mga balatian dito, pwede ko tumayo sa Ginoo kay sa daghang pahina sa Bible na may mga butang nakakita, no, na may mga namatay gani ba yun, biayo guys kagato, gibuhi guys Ginoo sa mang Lazaro. Pero dire di sa John chapter 5 verse 1 down to verse 9 makita nato din ang pagka sovereign sa Ginoo pagka magbuot niya. Why magbuot kung sa himuon sa Ginoo? Kung wa po siya ayuhon dito, di po ka reklamo tong mga masakiton. Kaya nangasakit sila, so wak pa sila makitis Ginoo. Kung sa'y buhato na lang sa niadong bakol na nakatindog, pasalamat siya sa Ginoo. Nga sa kadaghan-daghang mga masakiton dito, siya maoy napilian sa Ginoo nga ayuhon gikan siyang balatian. Mahinaw to ko ba isong kining nga maong verse, John chapter na, rather 5, 1 to 9, maghatag ka na to dugang
kasayuran, kamatuoran nga ang Dios, sovereign siya, magbuot siya, walay magdikta sa Ginoo kon sa iyang pagabuhaton. Una higala, manghinaot akong kini, mainsil sa itong mind. Gawa sa itong Matthew 20, kini nga kamatuoran. Napay verse, igsoon higala nga akong ipakita sa sunod ni higayon na itong isgutan. Apan sa nintak na, kung wapakaksin natin kaluwasan, ayaw kalimot, makaluwas ni maulaylay. Dili pundok ha, dili atong paningkamot, kundili ang makahinlo sa sala sa tao, only and only the blood of the Lord Jesus Christ. Christ said, repent, believe the gospel. Mag-apray ta. Salamat Lord, nga nintak na amo sa mga napamalandungan na imong mga pulong. Mahimot kang itang mag-apanalangin Ginoon ini. Bless Lord, kining imong mga pulong. I-bless ang matausang kapaminaw. In Jesus' name, we pray. Amen and amen.